mong kulato na. Tao niya mong lala, mong ito pa ada. Tuwe, uwa ka pinako, langal to na, aw de. La, bakso na, puri dumam na, tao na dumam na. Anang ka na mo. Uwa, kasi na yan ang kulato mo. Sisora, tao na dumam na. Bago na to. Kaya siya kasi na. Ano sayang. Timo. Sudah pa na. Ang nga naman, biskuit ni na ora bang kumango kapibian baru. Sisora na tibagbang no. Yan mga mga. Opo tibabang. Wah, ya awan yuk kay mang nanya si lolo pala ko. Ito ay may so. Yuk ye, kisiyan na kapiyan na rokko. Ladu pa. Ako hubag mo bilawan ni bagang po ilawan ni. Ay. Yung lahat Ay yung pa, yuk dia na. Suban pa mago, taon na sa. Dolo. Lolo na mo galaman na nya mo tamo pinam gada. No ale, egyam kamu ana lata mo galaman. Mo galana. Ay, udah dilo og saya aku na anti ka mamo. Tapi kan nanya mo ba yung kago lurag yan amin yung karo po? Ano ba na? O yung pinam lagi na pa yung kung mapagan ko para log dago. Di ba tang na talo manok ako mo? Luto mo. Tisor-sor na no. Ay, yawa adi ko, tisor-sor na yaman ko lang ala, mami suldo ko na yawa. Aw ba dali di saya aku no. Ayo lur pori ko po. Agay mi lima nang nasam na. Ay, yawa, long ko to nam daw ginani. Tapi yaman ko la kaso na. Ambin ko bulo na ang ko yung lima taon no. Yaman na tapi na. Aras yan pa aras. Tapi na iyan ko lapa ko na tisor-sor na tibagbag na ko. Tapos mo hindi na madarabay laban sa may baba mana tapi niya no mang tisor-sor na ko na. Tawo hulut kina mo yawa. Tamay kalaya lay yawa yamo na. Mupung kan. Yawa. Ampun hinong ko yung bito. Donam hindi kibita ko wala nang kamay. Ika mo ora. Kung silang tapi yung hunggang ko pang yun. Tapi nyaman ko lata ko na yawa ang sinamot. Longpin ka naglapa ko. At tayong babula. Lulung na babula. Sika mo sikuran ka boy ora. Parang sila iba nila pa bolang. Longpin ka naglaalig ba. Ang pinagalang garparan mo. Mga barko mga upang maging parang do. Siya po mo. Ulagay na ko. Nanya nga yung pinang kawitan mo kung kayo pa nang maday. Diba? Doktor ko na mo. Ako yung orang kong kinkan. O yung pinoram yung kinkan. Sakpa sa rasulat lagi. Nanya ko sang lama. Alak si tigam na ang pilamin no. Dana nam yung bita. Ay, naman mo po sa uri na undang ula. Basipon na mga na. Nenom no maragboy. No mama. Bale no. Isor-sor na tibagbang naglala. Taon no. Longpin ka naglapa. Wala si Kabo. Gusto yung kinamot. Mama pa yung paparpang. O din sin asal sa siya pa na mo. Ito pa nasip ko. Puri man tani no. Puri man ang ganda. Oh. Power dan kan kulen lang mukmay. Dungo. Kami ulan dun. Dek senam da ko duri sabo. Bisa kan pemang kurusan.